Genesis Kapitulo 7. Ang Ginoo miingon kang Noe, sakay sa arka uban sa tibuok mong panimalay kay sa tanang mga tao, ikaw lamang ang nagbuhat og matarong pagdala og pito ka parisan nga laki ug bayi sa tanang mananap nga giisip nga hinlo apan tagsa ka pares lamang ang dada sa mga mananap nga giisip nga hugaw. Pagdala usab og pito ka parisan nga laki ug bayi sa mga langgam aron dili sila mapuo kay human sa pito ka adlaw gikan karon paulanon ko og 40 ka adlaw ug 40 ka gabi aron pagpuo sa tanan kong binuhat nga may kinabuhi ibabaw sa yuta. Ug gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Si Noe nagpanuigon og 600 sa dihang gilunupan ang kalibutan. Siya og ang iyang asawa ingon man ang ilang mga anak uban sa ilang mga asawa na nakay sa arka aron dili sila mga matay sa lunop. Ang tanang matang sa mananap nga hinlo o dili hinlo ingon man sa mga langgam na nakay sa arka nga nagtignagurha laki o bayi. Kuyog kang Noe sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Ug pagkatapos sa 7 ka adlaw gilunupan ang yuta. Si Noe nagpanuigon nag 600 ug sa 17 ka adlaw sa ikaduhang bulan mibuhagay ang tanang mga tubod sa tubig gikan sa kahilagman sa yuta ug nangaabli ang mga bintana sa langit ug nagulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Niadto gayong adlawa nanakay sa arka si Noe ug ang iyang asawa uban sa ilang tulo ka anak nga si Sem, si Ham ug si Japhet ug ang ilang mga asawa. Nanakay usab uban kanila ang tanang matang sa mga mananap, mga ihalas ug binuhi, mga dagko ug gagmay ug ang tanang matang sa mga langgam. Laki ug bayi sa matag matang sa tanang binuhat nanakay sa arka uban kang Noe sumala sa gisugo sa Dios. Unya gisirahan sa Ginoo ang pultahan sa arka. Mipadayon paglunop sulod sa 40 ka adlaw ug milalong pag-ayo ang tubig ug milutaw ang arka. Milalong pagayon ug dugang ang tubig ug ang arka naglutaw-lutaw niini. Labihan gayod ang pagsaka sa tubig nga gilapawan niini ang tanang habog nga bukid sa kalibutan. Ang tubig milapaw ang mga 7 ka metro sa tumoy sa kabukiran busa nangamatay ang tanang may kinabuhi, ang mga langgam, mga kahayupan, ang tanang gagmang mananap ug ang tanang tawo. Ang tanang binuhat nga may gininawa nga nagpuyo sa yuta nangamatay. Gipuo sa Ginoo ang tanang may kinabuhi sa ibabaw sa kalibutan, ang mga tawo, ang mga kahayupan, ang tanang gagmang mananap o mga langgam. Si Noe lamang o ang iyang mga kauban dito sa arka ang wala mamatay. Ang lunop misugod paghubas human sa 150 kaadlaw.